tuy, ang nang murag lang tuy, sige lang gatutoy, ano na siya. Hello mga kainday, di meron sa manguli nami mga kainday kay humana nami og palit sa among balloons. Sana all. So we are go home now. Okay. Mami. Sabi na ka, mayab na din ha. Talutas TV. Yung anak sa din. Nagawa lang yung may mona. Huwag yung Miss Jollibee. Babay mo sa Jollibee oy. Babay na. Agi na may Jollibee. Kaya man na namigsaw din ha. Babay Jollibee. Kaya human nagsaw si Shin. Sana all. Kung kayo. Okay, panganta para may bibot ta. Pading. Atakla sa daw niyo ah. Panganta, Robingaw. Dili. Najar. Garak ra. Sarana kabunto dingilingi sa wala lingi sa wala abanti Dalanggap na. sige Saan sa kuno? lang sa deh sige dako yung isa mo sa lalanggam na siya mahimutang masakit iyang dugan kay dugay ko siya wala karak gibit box rapa pam pam rapa ayaw kanta This box tabi. dako ko yung misiyo dan rapa pam abot siya ni si abot sa dalongga rapa pam pam rapa pam abap dako Intoy, murag itoy, ang nang murag lang tuy, sige lang gatutoy, ano na siya. ay boy manta lagi me kay nag-drive ka Ilang gagawin, nag-enjoy mo good time. Mga composer. Sana all. Composer kaya ako mga composer.